paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanen nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Lonely table just for one, in a bright and crowded room, while the music has begun, I drink to memories in the gloom. Ha! Bawal ka no ti agkanta-kanta ita. Nagko na! Kay warawara gawag milang dito yung barangay. Ay, awan nang ngagaw. Nagpigsa. Limabas kami itay dito yung balayaw. Anya ti imbagam? Kastoy. Bawal ti agkanta-kanta. Kas kumay ti video okay. Kan aggita-gitara. Bawal ti agu umaw. Kasday. Gapo da ito'y a pandemya. Kagat-gatang kao da ito'y gitara, kwaraw. Iso akayat ko apadasay, no kasano tag gitara. Bawal nga rod. Tanay. Nagadupay dagiti ujins mo anak kangangalaang dita. Oy, agtagari kayo mata. Talakan neta, dengdengin na kamay ngamin ti kanta ni Tata Badaw. Kumparik na kita, kwaraw. Ah, Inayabak mo ta, tapno adda fans kao. bawal nga rod. Mga no agi inakar kayo iti kube. Ay, pumanaw ka man dito'y kwaraw. Bayan na kami ng agkakanta. Ne, agkakanta da pa'y ladita balay da kabadong kwaraw. Napan kumot ida binagan itay kagawad. Di damot lata sumardang. Anya, Babarkada na kano dagita. Kan kumpari na kano ni Uncle Kaw. kahit gaputa kumparinan, saan na nasurutan ti paglintagan ngay patpatumpal ti barangay tayaw? Nasingpat ngamin unay ni Uncle Kaw. Isukat asan da kabutan ni Kapitan tanasingpat unay. Lukluk wanda lang arudan, katkatawaan dapan. Pare Badong, nalpas kan anak kanta. Wey, magkantak manad madamdama. Ipasublat mo mata, dahil ta gitara. Ay, damdama, takantak pa'y. Sapay kat ado kami, amayat nga agkanta. Mano kayaw? Siyak, Malanga raw, agkantakan, pari jumpaw. Aw, anya ngay ba daw? Naumakan ang nagkanta. Ay, uwi na. Ay na ba daw? Ginatang ko day ta gitara. Tano adamang kumpanyar kanya. Agkanta akmal. Sige, agkantakan, no isot kaya mau. Itapay. Rabrabay. Itatay baga nga agkanta ka, agiriri ka. Nagmalmalam kayo ang nagkakanta di tarwar. Sapay inayabam dagiti ko kumparaym. Siyempre siyak lang, tinapintas ti busis na, tuyang. Pagkanta kiday, nagiti ko kumpare, kapuro sila, ti busis na. Nagsaumay. Kanuray si ka. Silang kamag. Agpapada kayo silang. Wah! Nagiinom da kabadong idirabi ay Kapitan. Anya? Malaksid ang nagmalmalam ang nagkangkantada. Nagiinom da pa'y. Katno iwarwaragawag tayo umit dito barangay tayo. Ali kurban, kan bawal ti agkanta-kanta. Ay, saan nakadengdenggan jay kumparem, Kapitan? Awan respeto na kanyak. Kasanuma nga men, kad nasingpat kaunay, Kapitan. Uray numakaungungot ka, nakaisam kalata. Kasta ak nga ron.
Agungat ka ngamin kapitan. Kasano aya, ti agungat. Patadamom ti matam. Ah, Jikas la kumagat, kas jay. akas day? Wun, kapitan, padasam ka day. Sige man. Hey, mangantananggal. Ay, naimas tilinutom asidaan Wananggal. Kukod ko naman. Sige. Maganda kastoy. Di mo alam dahil sa'yo. Kanta. Di makakain. Ni tata ba daw? Kanta kay malaldawan. At ang iyong Ay, loob. di nakibaw nanggal. Amapan mang pasardang kadakwada. Diyak kaya ti mapanidye balayta. Sino nga iti ibaon ko? Basta, sana siya. Na may kukot. Paglutuin na klangan dito yung balayaw. Basta di nakibaw na mapan mga nawak ni tata ba daw? Marituyang, bagbaga ang mamot ni Badong Mau. Na apay manang anya manen ti basol na. Damagang pailaang may inaldaw dang agkakanta. Kalpasan na agiinom day tirabe eh. Gagangay na amaray. Maburing damit Ngam bawal ti arak ita a pandemya. Ora kakanta bawal. Kawan, Tila iparparit ti barangay. Nagadudi ta tinasken nga iparit da. na, anya kumangay ti sabali nga iparit da. O di iparit da ti mangan. Agdigaws. Ken aglako akasken ka. Nagadudi ta tinasken nga iparit da. Ay, una yun ni Kapitan. Tila iparparit naman. No ipereng mau. Kanyak dagita matam. Mariknak nga adda ibagbagam. Pinadas ko asikat tay liklikan nga magari di kinarokop ni Badong. Ay, Badong! Ha! Isarding mo man day tagkanta-kanta. Ha! Bawal ka no. Nagkunakin ka bawal? Bawal ka nung nga rod dito'y barangay tada pandemya. Ay, kumpormi mo ti bawal da. Kasta mo ti kunak. Madamdama, ibawal dan taon ti agangais. Kasta ni Kapitan. Kastoy nga mas asa ti busis ko nga agkanta. Ibawal na kiday ti agkanta-kanta. Ay, una yan. Maas-asa ka dyan. Kitwin, mate. Uray di kangatuan anuta, when no page, magaw at kaun. Aya, Jack ang buday ta. Denggam ngamin mo ti panagkantak. Day tantumil lang ngamin naglot-loto ka naglablabat at aramiday. Ala, inton bigat. Denggak tao, ti panagkantam. Since you've been gone, loneliness surrounds me. You'll find me waiting here, just in case you change your mind. Ay sos, Badong. Nakangat nga tumat-unay ta panagkantam. Di kan samot makaangasan. Yesterday, I know. Ay sos, karo ka! Arayatan da kami! I've been waiting after you. Ay, karo ba? Ay sos, ay, yan nga nga karamidak. Ay, mabalo ak samot na di na oras. Badaw, umangas ka na. Ay na. Ay, sos, ay, una yan. Ay, saan lang tama kaangas ni Badong ka? Ay, mabitang, pampagag tabukot ba? Ay, mayatan to yung my love. Ay, agyaman naktain sa lakan mo tipiyag ko to yang. Makaangas kan? Ay, Mayatan? wine, mayatain. Ay, mayat, tapi nagpagmutibukot ko to yang. Ay, makaangis akaon. Ay, kas kamo lang amin nakatil mo ni tidakkel abataw. Kasi na, ginawat ko nga rodye kang atuan atunaw. Bye-bye amon, saan mo akabaulan? Ipatay mo, no ipilit mo agaw atang.
Kay, dandanin na tayo ni Tata ba daw? Anya? Pinadas na kano aginaw at ti kangatwan na tunaw. Ha? Ang saan mo na makaangayos. Dandanin na tay. Wine. Yay. Saan ka nung arod ang nakaangayos? Imbag ta pinampag ni nanatuyang tilikod na. Makitam dayta. Adam gayang pagkapsutan ni pari ba daw. Isu arumbang, asan nga kanta-kanta, iti panawon ti pandemya. Una ang kail, no kayat na pa'y nga umatidog ti biyag na. Aray. Makaung-ungetak. Ay na. Makaungungit ka kung nakaisam ka may paray. Makaung-ungetak nga ro din. Ay na. Ay, nakaisam ka may paray. Kasano day ta makaungungit ako ng paray? Paray. Hmm. Di mo kadi amo amay paret ti aginaw dito'y barangay tayaw. Ay, amok day ta paray. Di mo amaw aparet ti agkanta-kanta. Amok paray. Kit no iso ti kanayon nyo ngay warwaragawag. Apay ngay nga ron nga aramidin nyo. Makakankanta nga ron mo't paray. Lapdan nakiday nga agkanta. Isda kayo ti mangmangted iti sakit ti ulok dito'y barangay. Anya sakit ti ulo nga ibagbagan paray. Ay di mo urayain ang makaungetak. Ay, di ka akong ungit paray. Nakaisam ka may. Kasano kumamabutan kami kinkangay? Apay talaga saan mo na mabagbagaan ni Badong mo, Marituyang? Taapay manan. Nagiinom damanan. Bayam, taikakon iti ultimatum na. Di lagbain may. Kanayon na bagbagan ni Kapitan ngam awan dengdenggen na. Napuskul nga rudiro pa na maray. Sapay kumanan talat ta. Ay, oray siyak. Napunwa na matenkin ni Badaong. Mababain akong iti kastangar aramidin na. Ay, awan dengdenggen na. Ang kail, mangmangag mo dyan kang kanta. Kanta manan ni pari ba dong? Ay, ringin naman tintiro akabildata na. Nauma ako namang bagbagakan ko na. Basta, jak kaya tiyag subli di balay ta. Ha? Naumak matang. Ay, naumak mo tin. Bay-bay ang talatan nga kanta. Mauma tin. Naa. Oh, mangagmaw. Ay na. Gaw-agaw atin naman ang tinangato anuta. Magawat na nga ta. Paliiw na. Oh, it's crying time again. You're gonna leave me. I can see that far away look in your eyes. Badaong! I can tell by the way you hold me, darling. Badaong! Ha? Ay, pumalaw ka man dito, sika. Tuyan. Si kamutlatan kagkan kanta. Siyak Ay, nagano ti reklamom, tuyan. Sana siyak tagreklamaw. Dagiti ka aruba. Apay, di ka mabain. Ay, saan? Tanapuskol ti panagrup-rupak. Mabain na kideng. Mala. Siyak tagkanta. Ay, jakayat. Ang kanta ko no saan? Uray padakalam dagiti matam. Jakayat nga kanta ka. Kasta. Wayne, oh, it's crying time again. You're gonna leave me. Ay, kasi... Apay nga dinanog mo ti rupa ngay. Pagkanta na ko no saan? Ha? Ay, nagadun ako lalanti ti makitak tuyan. Saan ako lalanti dagita? Bituan dagita makitkitam. Aya, aglat-lati a bitwen. Ha! Tata ba daw? Asus! Ay, sus! Ang kail, natuwang mo ni Tata ba daw? Ay, Pare! Isalakan ta ang kail. Pare! Ay, saan? Na- Bayan niyo, Kapitan. Na- Saan niyo aringan? Ay, Tata ba daw? Agring ka na. Saan ka pa matmatay? Kapag nagsangit ka kwaraw. Ay! Saan pa'y mag-anatay ni pari ba dong Ay, wala niya. Naulaw-laeng. Ay, bay amlat ta ditan ni pari ba daw? Ha? Dita na pay laeng. Tani kumananta. Uno si kamiti ang kanta marituya.
Wan, kapitan. Sige, sige. Bay ampay la dita. Tasyakman mati kumanta. Ha? Kyle, di mo't bawal ti agkanta. Ay wan gayam anja. Apay ngay ako na mga kanta ni Nana Tuyang. Ha? Agawid kayon, kapitan. Ay bawal ti agkanta. Pagbigyan dakmutin na. Na. Italayang mo't ngagkanta. Lapdan dakida. Ay, bawal nga ron. Nuko nada bawal. Na, agungutan ni ko araw, kapitan. Makapungtutin ni Kwaro. Mala, si kangarod ti agkantan ko araw. Ha? Ay, diya ti agkanta. Ah, Iso nga isartang yun ti agkanta-kanta dito'y balagyaw. Malala nga raw, sana kun nga agkanta. Idi sukon da ito gitara. Kwaraw. Makaungungat at pailangan kay. Ay, kwa. Ha? Ay, agawid tan. Tay waragawag mo manin, bawal ti agkanta. Kwaraw. Kasta, kapitan. Ipatumpal nyo ti paglintagan ti barangay nyo. Anas kan amasurot. Tapno COVID-free kayo. Hala, sige. Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ng labida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay.